Pipila ka bang motorista ang nagpa-full tank na daan karong gipaabot ang big time nga pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo ugmang adlaw nga moabot sa halos 5 pesos kada litro. Ani report. Nagpa-full tank na kining magbanay nga pauli na sa Davao City. Naniguro na matud pa sila kay nasayod na sila sa gipaabot nga big time oil price hike. Nagpa-full tank sab ang ubang driver sa mga pampasaherong sakyanan aron malikayan nga madak-an og gastos kung hulaton pa nga magpatubil ugma kano sa gipaabot nga ipatuma na ang usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo. Mientras barato-barato pa, puno na daan. Orag, dako juga nang epekto sa among pagpamasada, sir ba, kay paspas magkay saka. Nya inig mo baba, piting hinaya. Ang ubang pasahero nabalaka sa posibleng pagsakasab sa plitihan. Maglisot na gyud sir, tungod barato kay ang sweldo, tapos ang pagnaliton mahal, tapos mahal pa gyud pamasahe, samot na. Sa labing unang higayon sukad 2022, sumala sa Oil Industry Management Bureau sa Department of Energy, posibleng musaka og 2 pesos ug 50 centavos kutob 3 pesos ang kada litro sa gasolina. Samtang 4 pesos ug 30 centavos hangtod 4 pesos ug 80 centavos kada litro ang pwedeng isaka sa presyo sa diesel. Ug ang usbaw sa matag litro sa kerosene, posibleng 4 pesos ug 25 centavos kutob 4 pesos ug 40 centavos. Kung madayon, kini na ikaunom nga sagunsong pagsaka sa presyo sa gasolina, ikaupat sa diesel ug ikatulo sa kerosene. Ang maong pagsaka sa presyo sa mga produktong petrolyo tungod gihapon sa nagkagrabing tensyon tali Israel ug Iran. Sumala sa DOE, posible sab kini makaapekto sa presyo sa mga palaliton. Doon nagyod siya domino effect na in fact ato na kining na nadunggan sa mga reports sa national TV. Sa mga consumer goods suppliers nato o manufacturers, doon na gyud sila pagahimo o nalakang labi na gyud sa pag-increase po na kay sa cost of production o sa transportation, doon na yun ako kay epekto sa ato ang fuel. Busa hugot ang ilang pag-monitor sa posibleng magpahimulos sa presyo sa ilang mga produkto. Hinoon gibutyag sa DOE nga misugot na ang mga kumpanya sa lana nga tagi-tagiun ang pagpatuman sa oil price hike. Gipaabot nga alas 6 karong gabi magsumite ang mga kumpanya sa lana ngadto sa DOE sa ilang breakdown sa staggered adjustment sa presyo sa lana. Una nang gibutyag ni Pangulong Bongbong Marcos nga dunay fuel subsidies nga ihatag ang gobyerno alang sa mga ilabihang apektado sa pagsaka sa presyo sa lana. Kauban si Jojo Solarte, Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.